Okay laing video na punta mga guys. Naaday ta karon dire sa Cortez. Nata karon dire mga guys kay mga tinta og kasal. Shout out ko sa Kaslon Ron, si Emily og si Real Jack. Anong naa man kadiha gi-invite baday ka? Basta na gi-invite jud na. Second sponsor mga ni kulo. Ayo, ampay po di mo kay dunay kaon. Syempre lo, dugay na kuha ka kaog humba lo. Og kanang gitawag nila nga litson. Daghande kay salamat ni Ems og ni Real Jack. Kay gi-appeal me sila hang wedding. Kauban din ako mga guys, syempre ako nga asawa. Grabe kini akong asawa mga guys. Dito sa balay nag-make up pag abot diri sa simbahan make up na po. Dili naman siya ang magpagwapa kay gwapo manihang bana. What? Siguro naman daan ang atensyon sa mga tao. Ari na ako. Ay, pastila ning asawa gyud. Tungod day sa among ka-excited mga guys. Maopay pag alas 12 na mi dire. Nya ang kasal magsugod alaw na. Mao na resulta basta excited mga guys. Kay wala pa man kaayoy tawo, nagvideo-video sa ko dire sa sulod mga guys. Kay nindot kayo ilahang mga buwak-buwak murag nindot man kaslon balik. Sa mga wala pa kasla diha, pakasal na mo. Parang ninduta man day kaayo ning simbahan sa Cortez mga guys. Sa kadugay na ko dire sa Bohol karon pa ko nakasulod ani ba. Rapod kay giapil ko aning kasal mga guys. Gumande na kog video sa sulod mga guys, ni gawas na ko kay naanay nangabot nga mga apil sa kasal. Shout out ko ni Lolo nga ni sayo pod. Kay hapit naman alaon na mga guys. Ubay na pod ang mga tawo nga naa dire. Syempre before magsugod ang kasal mga guys, picture dayon na. Picture dire, picture didto. Aw nga na. Oh yeah. Shout out ko sa ilahang coordinator mga guys. Naastang ko gihana kayo nagpahiluna sa mga apil sa kasal. Sa mga nagplanog magpakasal diha nya ngita og coordinator mga guys. Message lang muna ako mga guys. Nakita gyud nako mga guys ang iyahang pagkakugihan. Sa akong paglingi-lingi mga guys, nakalingi ko ni Real Jack. Sa walay duha-duha, pa-picture dayon. Automatic. Tirada na. Yeah. Mao tong lipay kaayo ko mga guys. Pag human ako picture ni Jack mga guys, nakita nako akong asawa. Nagsige og paniid nako. Base na dunay dalaga nga moduol nako mga guys. Bitaw joke ra mga guys. Nagpaabot na siya ni Ems mga guys. Tan-aw sa akong asawa nga niabot na ang sakyanan mga guys. Nagpa-picture dayon siya. Grabe, gini mga bae mga guys. Pag humana mo pa-picture mga guys, anibalig mi didto kay naglinya na labami. Nagkabuang nagpangita tong coordinator na mo ba. Shout out ko na nila mga guys. Dili lang nako sila nganlan, kawala man ko kaila nila mga guys. Naade ko nabantayan dere mga guys. Naa sila pa painting. Para asa ka na mga guys. Basi nakabalo mo, please lang tudloi ko ninyo mga guys. Kay taod-taod naman mi nagbarog-barog dere mga guys. Gibati naghaway ang akong tiil. Mao ni resulta sa dili hilig og barog-barog mga guys. Shout out po ko ani mga gwapa kayo og cute nga chikiting. Shout out po ko ni tatay mga guys nga nagpahiluna sa mga dalhon sa bata. Kay basin niyag mga tagak. Okay, sa wakas mga guys, di ana mi diri sulod sa simbahan. Mao din ilahang coordinator mga guys nga busy kayo. Grabihan no di man day lalim mahimong coordinator. Ganahan ko ani niya mga guys kay gipahiluna gid niya tanan. Mao nang shout out ko ni coordinator mga guys. Og diara gyud ang pinakakilig mga guys, ang laki ni dong na sa babae. Nga naon man na. Og sa wakas mga guys, nagdungan na sila og lakaw padong dito sa altar. A few minutes later. Syempre dili mawala ang picture after sa kasal mga guys. Onya, syempre dili po ta pauwahi. Tirada na. Pakit-kit dayon ko mga guys. Congrats day nila Ems og ni Real Jack. Pakpak pud mo diha. Pag humanog picture mga guys, matik modong na ta sa ilahang balay kay naay bambam didto. Sakto kayo mga guys kay gigutom nako. Kakanunon ako humba mga guys. Samot ni akong asawa mga guys, kawala mi naniud to. Kay nakalimot naman akong asawa mga guys. Ug asa ang balay sa gikasal. Nagbantay-bantay na lang mi mga guys ug asa ang daghang tawo. Ug sa dihang diri dapita daghan man og tawo mga guys. Diri na gyud tong balay sa gikasal. Sudlonon day gamay ang balay sa gikasal mga guys. Mao nang mulabay pa mi og basak. Oy hala, do na mi katagbo nga gwapa mga guys. Wala jud ko nagpahalata mga guys. Nga nisiplat ko sa mga dalaga. Kay basin maimpas ta sa ato asawa. Agabot din na mo diri sa basak mga guys. Ananimaho ng humba. Kakanunon na gyud ko mga guys. Nindot po diri mga guys kay adventure. Og sa wakas mga guys, hapit na gid mi mo abot. Nya pag-abot na mo mga guys, kaon na dayon. Wala na daghang istorya pa kay labing gutuman na kayo. Pag na mo kaon mga guys, agdang money dance dayon. Ninduta kayo birahon to mga 500 nga nang bitay mga guys. Nihonghong de ko sa gikasal mga guys nga okay ra babayloon ako ng 500. Kay pang gasolina ba. Isunod din nato dayon sa video nato mga guys. Istorya na ang gikasal. Nagpasalamat siya sa tanan mga nitabang sa iyahang kasal nga magmalampuson. Mao nang shout out ko sa tanan mga nitabang sa kasal ni
niya. Sa kadugayan nga istorya mga guys, aniabot na ang time nga nihilak na gyud siya. Ay ngun ana man gyud ang kaslon mga guys. Mao na gitawag og tears of joy. Nga ana manggod na. Oh yeah. Kay nahuman naman og pasalamat ang gikasal mga guys. Adto na ta sa pag games nila. Nga hastang bibuha kay palamuot kayo ilahang MC. Go, Jos! Come on! Sayaw! Ako mabitsi. Okay? Akda, mag-juris ang bata. Okay, sayaw! So mao to mga guys naa na may nidaog sa ilang paduwa. Kung unsay buhaton sa ilang gikasal mga guys, sundugon pud nila. Ana day na siya. Kuyawa kaayo no. Ang una nga gibuhat din nila mga guys, nag holding hands. Nya ang sunod mga guys, magdikit unya mo sayaw. Sundan dayon mga guys sa maghungitanay. Lira gibati ko gutom na noon balik. So mao to mga guys, wala may nagdugay no. Kay basin nyag magabian mi. Again, congrats ni Emily og ni Jack. Diri ra tama na kong video mga guys og daghang salamat. Please kog follow sa akong Facebook page mga guys. Daghang salamat. Bye-bye. Follow na guys.